How can a person help their spouse get rid of a bad habit, he or she disapproves of, without nagging? Well, because we're all imperfect human beings, we all have bad habits. The important distinction to make is whether or not the habit is one that is sinful or one that is just annoying. So what's really important in this situation is our approach and our attitude towards the situation. It's important to know that we cannot change our spouse. That disapproving behavior that we're talking about is in our circle of no control. The best thing to do if things are going to change is that we need to talk like friends, be open with one another and share what's going on. And the better friends we are, the easier it's going to be to resolve our issues. Because when we're friends, we can make things work. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. To me, the joy, which money cannot buy. Free and very hospitable, and most of all, take part of your operation. Dynamic Living returns with new episodes now on Mondays 6 to 7 p.m. Dynamic Living, the Total You on Mondays. Sa atong dapiton ang atong mga televiewers o makigalahan, makaigsunan sa ilang mapanimalay alang sa takna sa pagtuon ining kabuntagon. Magaampo ta. Amahan namo nasa langit, kalipay namo Dios, pagtuon sa imong pulong ining taknaa panalangini
ang makigalahan, makaigsunan, mga televiewers nga nasa ilang mga panimalay nga pinagi ni nga pagtuon kami magmalipayon ug mamalinawon magalagad kanimo hantod sa kangturan. Kining tanan lauman na madawat sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Amen. Pastor, Sami, ang atong kauban ining takna mga kagalahan makigsunan tungod sa dili malikayan nga sirkumstansya si Ma'am Shirley o si Pastor Paulo ato sila sa Amerika. So anyong mga higala, Pastor Nomos o Pastor Pagunsan, makig-uban kaninyo ining takna sa pagtuon ining kabuntagon. Ay ato i-greet ang ato mga televiewers, Pastor. Iya, mayong buntag pastor, mayong buntag usab sa ato nga mga televiewers, bisan pa sa nagasunod diha sa radyo o sa internet, pastor, no? Yeah. Kita nalipay nga makabalik dinhi actually, pastor, kay taod-taod naman nga wa ta nakabalik dinhi sa takna sa pagtuon. Apan karon pribiliyo og gihatag sa Ginoo nga higayon kanato nga makig-uban dinhi aron nga mahatagan nato ang ato mga televiewers sa mga pagtulunan base sa ato nga eleksyon. Yes, Pastor. Natapos na ang niagi nga quarter, Pastor, bago ang atong leksyon karon. Paspas kayo ang quarter, pastor. Ang atong leksyon, Biblical Missionaries. Iya. So, magatandog kita mga misyonaryo pinagi sa pagtuo sa atong leksyon ini nga quarter. Oo. Now, ang atong leksyon, Pastor, nagpadayag sa missionary nature sa Dios. Okay. So nindot kini kayo kay ang kinaya di sa Dios, missionary gid siya. So ang atong leksyon nagapadayag nga iyang gituga ang babae ug lalaki sa katuyuan. Nauna sa tanan atong basahon na atong memory verse. Palihog, Pastor. Okay, mga kaigsunan, mga kaigilaan, ang ato nga memory text makita kini sa Isaias kapitulo 55 versikulo 4. Ako basahon o kung doon na mo mga Biblia sunda diha sa inyong mga puloy-anan nagakanayon ani akaron gihatag ko siya alang sa usa ka saksi sa mga katawhan, usa ka pangulo og mamando sa mga katawhan. Yeah. Okay. So nindot ang pagpadayag sa Ginoo, Pastor. Atong ilarawan ang kaimtang ning kalibutan. Ang kalibutan gubot gyud, no? Og ang kaagi nini puno og kasamok. Adunay mga problema. Pero ang nindot kay ang Dios wala nagpabaya. Mao na atong pasalamatan, atong Pastor, pasalamatan. na taliwala sa daghan nga suliran sa kalibutan. Doon na tayo Ginoo nga nagatan-aw o nagahigugma sa matag usa kanato. Ato taw tanawon, Pastor, ang pagtuga sa Ginoo ngadto sa tao ug unsa gyud ang katuyuan sa Ginoo ngano nga human matuga sa Dios ang tanan o nya katapusan nga gituga sa Dios mao ang tao. Sa may katuyuan sa Dios ngano ang tao gitagaan magpagtagad. Sa ako nga pangagpas, Pastor, sa dili pa ta magbasa sa ato nga Biblia sa balaang kasulatan, siguro ang tao pinasahi gayud. No? Sa wala gyud pabor-pabor. Kay sa ato na nga nahibaw-an ang Ginoo nagplano nga magbuhat siya og mga katawhan nga sa diin sunod magahigugma diha kaniya. Og siguro dinhi ako basahon nga sa Henesis 1 ug 2 kini, Pastor, no? Kagay palihog, Pastor. Nga iyang gikuan ang paghimo sa Dios diha sa tao. Hilabihan kini ka importante kayo. Siguro din sa 26 ngadto sa 28 sa Henesis 1, no? Ako basahon. Kalihog. Okay? Nagakanayon siya og
miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Yeah. Sa ato pa, ang Diyos mubuhat sa tao sumala gayud sa ilang dagway. Ingon sa kasama nato, og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibuok nga yuta, og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki og babae iyang gibuhat sila. Og gipanalanginan sila sa Dios, og miingon ang Dios kanila, sumanay og dumaghan kamo, og punon ninyo ang yuta, og magagahom kamo niini, og magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. So nini nga record, Pastor, atong mahulagway makita nga kanang pulo nga atong dagway nagapadayag sa Amahan, Anak og sa Espiritu. Ang tulo ka persona sa pagka-Dios na Iya, usa ka na sa mga butang dinhi nga sa atong pagsabot, Pastor, mura og natago nga kamatuoran nga kung ato tun-an di ay sa lalom, nag-ingon ang teksto, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Sa ato pa, daghan sila kaysa atong dagway man. No? So in English pa, plural. O daghan sila. Sa ato pa, ang plural, Pastor, sobra sa usa. More than one. No? Kung kita nagatuo nga kauban niya dinhi sa tulo ka persona sa Dios ang Anak ug ang Espiritu. So pag ingon niya nga buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, tulo kini sila. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu. Tungod kay ang background nini sa Hebreo, Pastor, gitawag kini nga Elohim. Iya, correct. O ang Elohim, plural Plural form na sa form. Diyos. So, nagapadayag nga ang tulo ka persona sa Diyos, Amahan, Anak, ug Espiritu, mo nang term magigamit atong buhaton ang tao sumala sa atong dagway. Dagway, okay. Dagway. Now, ang dagway sa Diyos, Pastor, usa may buot puti pasabot niini. Daghan ang nagahuna-una nga ang dagway nagpasabot kini sa kinaiya sa Dios. All right. Ang uban nagpangagpas tungod kinaiya sa Dios, nagpasabot kini sa iyang karakter o batasan. Okay? O nagpasabot usab kini nga kay kini dagway kinaiyahan karakter sa Ginoo, anaa ang iyang kinatibuk-an nga pagkasiya. Mao kining dagway sa Dios. So ang tao pinasahi gyud. Pinasahi. Kay mao siya ang mo reflektar sa moral o espirituhanon nga kinaya sa Dios. Tinuod, Pastor. Kung imo ganitan-awon sa record sa Genesis 1 ug 2, makita nato ang pagkalahi niya kay sa tanan nga binuhat sa Ginoo, sa akong gibasa kaganina, gihatagan niya og kagahom sila nga magdumala sa mga isda diya sa kadagatan, sa mga langgam diya sa kalangitan, sa mga kahayupan diha sa dinhis tibuok kalibutan, og bisan pa sa tanan nga nagakamang sa ayuta, no? So doon na sila responsibilidad. Doon na sila responsibilidad. O ang nakapinasay nini sa akong namatikdan sa Genesis 1 ug 2, kay ang tanan gisultira sa Ginoo. Apan ang tao iyang giumol diha gikan gayud sa abog sa yuta, unya gipurma gayud niya, gihoy pa niya sa gininhawa sa kinabuhi, mao kana nga ang tao mas pinasay itandi sa mga gibuhat uli na lang sa Ginoo nga mga mananap, mga kalanggaman o mga isda. Usa nga kalainan sa tao, Pastor, kay ang tao gituga sa Dios nga adunay kagawasan.
Oh, tinuod pagpili. na, no? Oh, usa po na siya. Oh, kay kung gusto sa Dios nga giyahan lang siya murag robot ba? Pwede. Pero dili gipadayag sa Dios nga ang tao adunay kagawasan sa pagpili. Siguro, sa atong pagtuon, Pastor, o sa ato nga mga televiewers, diha sa Genesis 2, sa pag-umol sa Ginoo sa tao, versikulo 7, sa paghuyop niya sa abog, diha sa buho sa iyang ilong silbi sa gininhawa sa kinabuhi, ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi, no? Sa English, gitranslate kani nga man became a living soul. Sa pagsabot na to sa teolohiya, sa ato nga pagtuon o alang sa pagtulunan sa ato nga mga televiewers, ang soul nagpasabot kini sa wholeness o kinatibuk-an sa tao. Sa ato pa, doon na say mental capacity to decide, doon na say decision making, no? Kay mao ka na ang gasa, ang gahom nga gihatag sa Ginoo sa tao. So sa ato pa, aduna say kagahom sa pagpili, aduna say kagahom sa pagdesisyon. Pastor, no? So muna ang girespetuhan sa Dios. Ya ngadto usa sa tao. butang nga pinakadako nga pasalamatan nato sa Ginoo, mga kaigsunan, mga kaigalaan. So ang tao, pastor, kay na siya kagawasan sa pagpili, matag butang nga iyang himuon, sa nagikan sa iyang desisyon, adun na yun ay consequence nga ginatawag. Resulta. Iya, oo. Adun ay resulta. Ang ato lang tan-awon karon, Pastor, kay dinhi sa ato daghan sa ato nga mga kaigsuunan o bisan pa sa mga kabataan, no? Ang kalainan sa ato mga kabatanunan karon, daghan ang himo og desisyon nga wala nila natan-aw didto sa unahan ang ginatawag nato nga resulta sa ilang desisyon. O sa in English gitawag kani nato nga adunay consequence ang mga desisyon nga ginahimo nato. Pananglitan, Pastor, sa ato kultura, ato nga ginadasig nga sa dili pa magminyo, ang pagkaputli obserbahan usa, no? Sa ato pa wala say una-una. Pero daghan sa ato mga kabatanunan karon nga tungod siguro sa ilang pagkabatanon, nakita nilang gidala sila sa ilang kaugalingon nga kaibog, nag-una-una, Pastor, no? So kini siya desisyon. Desisyon nga gihimo sa ato mga batanon nga angay nato tun-an didto sa unahan. So adunay consequence, aduna pod siya resulta, no? Resulta, Pastor. So nining bahin sa pagkatinuga sa tao, ang Dios gipalayag niya pagrespeto sa pagpili sa tao. Nganuman, ang Ginoo gigayahan niya ang tao. Ingon siya, kung imo ning tumanon, mabuhi ka. Okay. Pero kung mukaon ka, ang resulta kamatayon. Okay. So niya nang bahina, githatag sa Ginoo ang freedom ngadto sa tao sa pagpili. Kay Okay. gusto siya nga ang tao mismo padayag sa iyang kaugalingon sa paghigugma ug pag-alagad sa Dios, dili pinugos. Oy, thank you, Pastor. No, at least sa ato pa, ang Ginoo di ay naghatag sa tao sa kagawasan sa pagpili. Taliwala nga ang Ginoo nag-andam sa tao sa nindot nga mga butang, sa gihapon gihatag niya sa tao ang freedom of choice. Yeah. No, kagawasan sa pagpili. Ngano man ka ni unsa kay gusto sa Ginoo, Pastor, sa matag usa ka nato nganong ingon ani man ang iyang gihimo ba? Yeah. So mao na ang pagpadayag sa Ginoo. Kay ang Dios gugma manggod. Okay. So ipadayag sa Ginoo ang iyang kinaiya gadto sa iyang tinuga. So pinasay sa tao nga gitagaan niya og kagawasan sa pagpili aron mapadayag niya yang kinaiya nga ang Dios gugma gyud. Okay, thank So you. nining bahina sa pagpili sa tao nang ming resulta. Kay didto man sa ilang pagpili, so nahulog ang tao sa pagpakasala, resulta sa atong ginaantos karon. Ang resulta sa ilang kalapasan mao ni ang atong ginaantos kahimtang karon. So ang nindot kay ang Ginoo wala nagpabaya kanato. So ipakita sa Dios ang iyang missionary nature, Okay. endeavor nga bisan pa nahilayo ang tao resulta sa iyang pagpili, pagpakasala, pero ang missionary endeavor sa Ginoo iyang gipakita
So ang initiative sa Ginoo karon nga aron nga ang tao mabalik pag-usab ngadto sa iyaha, maluwas. Ang Ginoo aduna siya initiative nga gihimo aron ang tao mabalik. So nagapadayag nga ang Dios aduna siya missionary nga kinaya. Yeah, okay, So mo okay, niya Pastor, ang no? punto sa atong leksyon nga is missionary nature of God. Oh, sa Yeah. Ginoo, no? So- Na ako kuwan sa pastor, ikadugang, no? Ang tao basin matingalang uban ba nganong ang Ginoo nahimo dayon nga missionary, no? Sa diha nga si Adan og si Eva gibutang dito sa tanaman sa Eden, sumala dinhi sa 3 og 4 sa Genesis. Gi-instruksyonan niya nga makakaon sila sa tanan sa bunga sa kahoy. Yeah. Apan ang anaa sa tiliwala nga nag-ila sa maayo og dautan, dili gayud sila mukaon ini. Ni muhikap lamang, no? Oh. Diha siguro kato nga kahoy, pastor, hilabihan siguro kato ka ingon nato ka attractive. Okay nga naman nga sa pagsuroy-suroy ni iba nakita man niya nga mura og okay to. O siguro pastor na apoy usa ka punto nga gusto nako nga ihatod. Kay dunay bitin dito. Oo. Ang bitin gigamit sa yawa, kita nasayod ni ana Na medium. nga medium nga silbi ang yawa ni sulod dito sa bitin. Unya ang bitin nagsulti. Okay, pagsulti sa bitin, iyang gitagaan og kalibog si iba. Paghatag background sa ato nga mga televiewers, si Iba sa diha nga gilibog siya sa yawa, mao kato nga iyang ingnon pa nato gitumpangan niya ang hagit sa yawa nga moable ang inyong pangunauna. In shortcut mga kaigsunan, nagkuha siya sa bunga sa kahoy, nikaon siya og sa ingon sa yawa nga dili ka mamatay, wala siya tinuod mamatay diha-diha, gihatagan niya ang iyang bana si Adan og si Adan nikaon, sila nakasala diha, ang tao nakasala mga kaigsunan. Og sa pagkasala sa tao, of course, kita nasayod nga ang Ginoo gugmaman, ang Ginoo gusto nga dili kita mamatay, gusto sa Ginoo nga luwason kita, naghimo siya og pamaagi nga maabot kitang tanan og mao kining offer niya sa matag usa ka nato karon, pastor. So muna diha gi-exercise sa tao ang iyang freedom of choice. Yeah. And even until now, pastor, no? Bisan mauna na atong kapanahonan karon, still ang ato nga freedom of choice wala ka ni gikuha sa Dios. Sakto. God is really love, Still. pastor, no? Kay wala siya nagapamugos even until now nga ang tao didto gyud sa iha. Pero of course, ang gusto sa Dios nga kita mupili gyud niya. Yeah. Kay maayo man ang iyang tanyag. So ang initiative sa Ginoo nga gihimo niya aron ang tao makahimog pag-exercise sa iyang freedom. Yeah. Mao si Kristo Jesus. Amen. So initiative sa Ginoo nga natao si Kristo aron ang tao mabalik diha sa Ginoo. So Amen. kung ang exercise sa tao ay ang freedom of choice, iyang pilion si Ginoo, din matuman ang katuyuan sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi nga siya magkinabuhi sa walay katapusan. So nining taknaa mga kaigalahan, mga kaigsunan, mga televiewers, nindot ang ato nga leksyon, angay nato dayegon ang Ginoo kay wala siya nagpasagad sa ato. Sa gihapon sa nagiya kanato nga malamdagan ang atong mapanghuna-huna nga atong pagpili diha gyud sa Ginoo nga masuta nato ang kayuhan o kinabuhing dayon pinagi kang Kristo Amen. Jesus. Okay. So nining bahin na atong tagaag panahon ang awit. Sa panahon na wadaan ako sa paglaon, naghunahunang may Diyos na tagan. Apan siya mihunghong, ako di malimot. Gilantaw ganing jutay nga sagbot. Ang jutay nga mga sabot, ang jutay nga mga sabot.
sa jutay nga sagbot, ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daw unsa pa na. Amahan nga balaan, nagapasalamat kami sa higayon nga kami makapaminaw sa imong pulong o sa nagkalain-lain nga talento o gasa nga gihatag nimo sa among mga kaigsunan sa mga batanon sa iglesia. Kami makadayeg sa imong nga ngalan o pinaagi sa mga alawiton. Hinaot nga ikaw amo mahimaya. Panalangin ni kami o Diyos nga sa amo mga ginahimo, ikaw kanunay amo mapasidunggan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang jutay na mga sagbot, ang jutay na mga sagbot, bisan sa jutay na sagbot, ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daw unsa pa nato. Maoy mga tinguha sa kasing-kasing ko, kanunay maanaa kaniya. Kung ang mga kalanggaman kinapakaon niya, doon sa pa kung magalagata. Ang jutay na mga sagbot, ang jutay na mga sagbot, bisan sa jutay na sagbot, ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daw unsa pa nato. Ang jutay na mga sagbot, ang jutay na mga sagbot, bisan sa jutay na sagbot, ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daw unsa pa nato. Apan iyang gipatubo daw unsa pa Bumalik si Jesus dinhi sa kalibutan. Kuhaon ang Sit in and observe how your Adventist friends worship on the Sabbath, featuring different Adventist churches throughout Mindanao. Watch Hope Worship on Hope Channel Philippines.